Souls of Teotimo, Alexander, Julian, Vivincia, Lolita, Teresita, Ireneo, Francisco, Rolando, Teresita, Arcadio, Catalina, Gabino, Monicito, Salvacion, Marina, Luciana, Elena, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Cecilia, Holbut, and Fanny. Soul of Lucas Amatmat, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Clarita Amatmat. Soul of Kelsey, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Gaudicio Abilia. Souls of Rosario, Gregorio Sr., Gregorio Jr., Armando, Manny, Charito, Damaso, Erenia, Jeffrey, Melania, Sosimo, all souls in purgatory. For the soul of Monique Daigo, offered by Imelda Daigo and family. Pamisa sa mga kalag sa purgatorio o sa mga kalag ni na Leon, it really mga nikalinta, Ilana and family. Misa pasalamat for successful operation and fast recovery of Claire Ann and nagpamisa Ilana and family. Mass of praying for the souls of Rofina, Raul, Francis Ray, Josefina, Hotan, Maria, Jolene, Laban. For the soul of Jose de los Santos Sr., Alberta, Ronolfo, Ferdinand, and nagpamisa Annalisa, Felisa, and family. Pamisa Serafino Macaria, Delvino Wilfredo, Linato Zulia, Santiago, Natividad, Baldo, Nicanor, Pablo, René, Francisco, Noel, Hogar Pangalan sa Purgatorio, Handong Niño, na Pamisa, Mr. Cristo Recto, Pamisa sa Matay ng Andres, Inoviva, Orlando, Flora, Alicia, Ricardo, ang Pamisa, Anastasio, Cabonio, Pamisa sa Makanan ng Francisco, Victoria, Pamisa Ricardo Balios. Pamisa sa kalag nilang Leonico Sr., Teofilo, Andrica, Virgilio, George. Pamisa sa mga kalag. Nagpamisa Joel Hayahay. Pamisa sa kalag nilang Jonathan Librado, Mariluz, Charina, ug sa tanang kalag nagpamisa Bernadette. Pamisa sa kalag nilang Leon, Atking, Proctoso, Pedis, Aurelia, Anastasio, Alicia, Tenyo, offered by De La Peña Pano. Pamisa sa kalang nilang Francisco, Crescenciana, Pausta, Bernardo, Geraldine, nagpamisa ang bayan Miraflor.
Maayong hapon, maigsoon ko diyan ni Kristo. Anya kita karon sa ato ang ikalima nga misa nobina. Barangay Quiyot Council and office staff, tanod and police, Barangay Quiyot senior citizens and Senior San Roque Quiyot proper chapel officers with Area 5 chapels, Bacalso compound, Bugo, Bugobil, Guchan subdivision, Idyang, Lord Ginis, Kida, Suran, and Quiyot proper. Atong choir from Rock of Ages Choir, atong mas sponsor karong hapuna, silang Brian and Juliet Girard and family with Barangay Quiyot Council and staff, and Senior San Roque Chapel, Quiyot proper officers. Ato ang mas presider karong hapon, si Reverend Father Heriberto B. Sorbano Jr., Palihog, Manindog. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
ang grasya sa atong Ginoong Hesu Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mayong hapon mga igsoon kudhan ni Kristo, karon mao ang ikalimang adlaw sa atong nobenaryo, pangandam sa atong kapistahan sa kadaugan sa krus o sa kasakit sa atong mahal nga inahan. Uban sa gibasa nga mga katuyuan kaganina, atong ilakip sa paghalad ning Santos nga Misa ang mga katuyuan ni atong mga tao nga atong gisaaran, nga atong iapil sa atong mga pag-ampo. Lakip na ang mga mahal nato sa kinabuhi, ang atong pamilya, kaparyentihan, kahigalaan, ug usab katong mga tawo nga atong nasad-an ug nakasa kanato, nga unta adunay panaghiuli sa maayong kabubuton ug pagpamayad sa mga kasalanan. Ug usab alang sa tanang nagbiyahis kadagatan, kayutaan ug sa kawanangan nga moabot sila sa ilang destinasyon nga luwas batok sa mga kadautan ug katalagman. Ug usab alang sa tanang mga masakiton, spiritual man o physical, nga unta sila alimon sa Ginoo sa mao nga mga balatian, ug alang sa kapahulayang dayon sa makalag sa purgatorio. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios sa mong amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas ug gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto.
Gidungog na nga may nakighilawas diha kaninyo, ug hilabihan kini kangilad, nga bisan gani ang mga pagano wala makabuhat sa ingon. Kay gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nakigpuyo sa iyang ina-ina. Unya nagpagarbo hinuon kamo. Angay unta nga masubo kamo og papahawaon sa inyong pundok ang nakabuhat niini. Alang kanako, bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa Espiritu, ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga butang, samara nga uban ako kaninyo. Sa inyong pagtigom, nakigtagbo ako kaninyo diha sa Espiritu, pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus, nga nakiguban kanato. Itugyan kining tawhana kang Satanas, aron laglagon ang iyang lawas, ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pabalik sa Ginoo. Dili maayo nga kamo magpagarbo, nasayod kamo sa giingon. Ang gamayng patubo makapatubo sa tibuok minasa. Kinahanglan nga inyong isalikway ang daang patubo sa sala, aron maputli gayod kamo. Unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo. Ingon sa akong nahibaw-an nga kamo mao gayod. Kay si Kristo ang nating karnero sa pangilin sa pagsaylo, gikahalad na. Busa sa ulogunta ang kumbira, sa walay paggamit sa pan, nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala ug kalawayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, kay ikaw, O Diyos, dili malipay diha sa kadautan. Walay taong dautan nga magpabiling diha kanimo. Dili unta mo barug ang mapahitason diha sa imong atubangan. Gidumtan mo ang tanang nagabuhat ug dautan. Unahi ako diha sa imong katarong, Gilaglag mo ang tanan nga nagasulti ug bakak. Ang mamumunog ang limbungan, gikasilagan sa Ginoo. Gikasilagan siya
sa Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Apan ang tanan nga nagadangop kanimo, maglipay unta ug magsadya sa kahangturan. Panalip di sila aron ikaw mahimong kalipay. Kanila nga nahigugma sa imong ngalan. Unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Sa laing adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo. Didto may usa ka tawo nga kuyos ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo nangitag igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Busa ilang gipanid-an pag-ayo kun manambal ba siya sa mga masakiton sa adlawng igpapahulay. Apan nahibaw-an ni Jesus ang ilang gihuna-huna ug iyang giingnan ang tawo nga kuyos ug kamot. Tindog ug dali ngari sa atubangan. Ug mitindog ang tawo ug mibarog didto. Unya mingon si Jesus kanila, "Pangutan-on ko kamo, unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhato nato sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay ba?" Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tao, "Ituy-od ang imong kamot." Ug gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong hapon pag-usab mga igsuon ko diha ni Kristo.
Usahay, matintal kita sa pagdumili sa pagbuhat ug maayo. Kung makahimo gyud ta, dayon atong i-justify ang pagdumili sa lain-laing hinungdan. Mingon ta nga, ay, wa ko nakahimo niini kay kulang sa oras, nakalitan ko, gikapoy ko, dili ko takos, labad akong ulo, etc., etc. Daghang rason, daghang hinungdan, nganong dili makabuhat unsa ang angayan. Apan kasagaran, ang maong mga rason, mao ang pagdumili sa paghigugma. Sa atong ebanghelyo karon, gipakita sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod unsa man ang ilang taras, gigamit ang balaod, ang adlaw igpapahulay. Kay alang kanila ang pag-ayon ni Hesus sa taong kuyos ug kamot usaman ka trabaho. Sa wala pag-perform sa tong Ginoo ang maunga pag-ayo sa taong kuyos ug kamot, nanadaan sa ilang huna-huna nga, tan-awo nato ug unsa ang iyang pagabot. Sa ato pa, nanadaan ang ilang evil thoughts, ang ilang huna-huna nga mga dili maayo, batok ngadto kang Hesus. Kay lagi si Hesus, naghimo naman ni siya og mga milagro, bisan pa sa adlaw igpapahulay. Nga mao nga ilang gipanid-an, kay alang kanila ang pag-ayo sa usa ka masakiton, usa ka buhat medikal. Nga ni anang pamagiha kay buhat medikal man, usa kini siya katrabaho. Bisan tuod ug usa ka pagpakita sa gahom sa Dios batok sa sakit ug sa balatian ang gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay dili man pud kana ang ilang buotan awon kung unsa ang gahom sa Dios, kung dili ang mangita silag sayop sa mga buhat sa ato ang Ginoong Hesukristo. Usahay ang tao, no? Makaingon ta nga, ngano man gyud ka ha, bisan og naanay gibuhat nga maayo ang usa ka tawo, apan pangitaan gayud og pamaagi nga matan-aw nga maong buhat sayop. Kay tingali, makaingon ta, usa sa mga hinungdan nga dili makadawata ni anang tawhana. Labi na ug naa ta sa estado, ug naa ta sa posisyon, ug kinsa maning tawhana ang nagperform, ang nagbuhat niini, nga wa man ni siya ilhi, ordinaryo ra man ni siya. Pagkahuman naghimog ingon niini nga sa ato pa delikado nga mawa mi sa among posisyon, mawa mi sa mundong muna naa ang pagpanaot. Karon ni bukal na baya ang lanas politika. Unya ato na unyang madunggan diha ang pagdinautay sa lain-lain nga mga kampo. Muna isip Katoliko Kristiyano, andam ta pag-ayag, pagtan-aw kung unsa ang mga tuyo ug mga tinguha ni ining mga tawhana. Kung katuyuan ba ang pagtabang sa mga tao sa nanginahanglan, ato na siyang pagabantayan. Diha sa tong ebanghelyo gipakita ni kung unsa ang labing mahinungdanon, unsa man ang kaayuhan sa tao. Kay gani nangutana man siya, unsa man di ay ang gitugot sa balaod. Mingon siya nga unsay mahimong buhaton nato sa anlaw igpapahulay, ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao ang pagpatay? Nga sa ato pa, unsa may mas gipalabi nato ni anang pamagiha. Kay maumang sabkini ang iyang gipangutana ngadto sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Ug tungod kay si Jesus nagpahayag, nagsangyaw sa maayong balita sa gingharian sa Dios, dili angay nga siya did-an sa pagpamahayag sa kahingpitan sa kaayuhan sa tao. Kay kini mauman ang timaan sa gingharian. Nga sa ato pa di ay ang iyang gibuhat sa maong adlaw, ang adlong igpapahulay, nagpahayag nga ang Dios naghari na. Kay nganuman gibalik ang kahingpitan sa tao, pinaagi sa pag-alim sa iyaha nga balatian. Ug ni anang pamagya makita nato nga ang Dios gyud ay dunay pangandoy alang sa ato, alang sa iyang katawhan. Ang iyang pag-ayo sa taong kuyos ug kamot
mao ang tataw nga pagpakita nga sa tinud-anay anaa na ang gingharian sa Dios nga nianang pamagayang gi-restore, iyang gibalik, iyang giayo ang maong tawo pagpamahayag nga naa naghari ang Dios. Karon kung atong ibutang sa atong katilingban, unsao man sab nato pagpamahayag nga naa naghari ang Dios sa taliwala sa atong katilingban, isip nagpanaw nga mga malaumon. Unsa may mga timaan, mga sinyalis nga atong gibuhat pagpamahayag that the reign of God is at hand. Nagbuhat ba sab ka kitag maayo ngadto sa mga tao nga nagpalibot ka nato? O baka nahisama na hinuunta sa mga Pariseyo ug sa mga magtutudlo sa balaod nga naa lamang ang pagpangita ug sayop sa palibot, naa lamang ang sige pagpanaway ug way gibuhat kay daghan kay grason, daghan kaayo ug hinungdan. Mao nga mga igsuon, gipahinumduman kita sa atong ebanghelyo karon nga naa ang atong pagtan-aw usab di ay kung unsa ang mabuhat nato diha sa ato ang katilingban. Kung atong tan-awon nga ang Dios nagbuhat niini ang atong Ginoong Hesukristo nga nag-ayo siya sa taong kuyos ug kamot, kini tungod kay naaman ang iyang gugma sa katawhan. Ug tungod niini ang mga nisupak ni Hesus nga di makadawat kaniya sa ilang gibuhat, naghiusa sila sa pagpakigbatok kaniya. Nga sa ato paday, di man sila makadawat nga sis nagperform og mao nga milagro, muna nga nag-abot sila, nagkahiusa nga ila siya nga pagadauton. Mao nga mangutana usab kita sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Atol nining ikalima nga adlaw sa novenaryo sa ato ang pagpasidungog sa balaan nga krus ug sa makasakitan sa bahal nga Berhen Maria. Kinsa kung atong tan-awon sa ato ang pagka-pilgrims kay kitang tanan mga nagpanaw, mga nagbiyahe balik ngadto sa atong langitnong amahan. Unsay atong gibitbit, unsay atong gidala ang paglaom. Kay isip mga Kristohanon, kita di ay kay mga Easter people man, sa ato pa mga malaumon. Nga ni anang pamagiha di ay atong pangutanon ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kumusta man ko sa ako ang pagka-binunyagan? Nga naa naghuna-huna basab kaha ko o ang akong kasing-kasing nagdala basab kaha og paglaom diha sa ako ang katilingban. Nga sa ato pa di ay unsa man kay akong mahimo inigawas nako dinhi sa simbahan. Unsa may konkreto nga mga buhat nga akong buhaton pagpamahayag nga naghari na ang Dios taliwa diha sa mong katilingban. Kay basig igo ra kun diri ni simba, nya pagkaman inig-uli nako ngadto sama, wa na koy gibuhat. Kuwang ang atong pagkakristohanon, kinahanglan day nga mapakita diha nga duna tay pagabuhaton adlawng tanan. Diha sugod sa atong panimalay, diha sa atong katilingban nga kita day mamahimo ta nga makapausab sa katilingban tungod sa atong nadungog nga pagtulunan ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay basin unya ug mahisama ta sa mga Pariseyo ug sa mga magtutudlo sa balaod nga unsa nagdumili sa pagpamahayag sa gugma. Ilang gigamit ang sayop nga paglantaw sa mga balaod. Hinumdumi ang pagluib sa kinabuhi, pagluib usab sa paghigugma. Kung dili kita makapakita diha og kaayuhan sa pagkinabuhi, dili lamang sa atong kaugalingon, kundi ngadto sa uban, nahimo kitang maluibon sa paghigugma. Ug unsa may balaod sa gugma, gugma sa Dios, gugma usab ngadto sa atong isig kataw nga sa ato pa di ay mag-uban gayud, humanta manimba, humanta magampo, aduna gayud giday kitay pagabuhaton diha sa ato ang katilingban. Mao nga sa atong pagpadayon sa pagsaulog nining santos nga misa, pangayoon ta ang grasya.
Nga dili unta kita mapuno sa mga rason sa pagbalibad sa pagpadayag sa gugma. Kay usahay ra ba may nga ay di ko pwede ni ana, di ko makahimo ni ana, di ko makabuhat niini kay di lalim padre. Nasakitan ko iyang gibuhat. Sa ato paday mubuhat sa kagdautan, mamahimo kang dautan tungod sa daotang gihimo sa imong isig kataw. Sila'y sukdanan o baka ang sukdanan ang gugma ni Kristo. Kung maingon ka nga karong panahon na napakay tao nga wa nimo gipasaylo kay di ka makapasaylo kaniya, unya pagkahuman sa sugod sa misa nangayo tagpasaylo. Unsa man ang atong pagkakris sa ato pa di ay naaday ang pagpamahayag sa gugma diha sa atong mabuhat sa ato ang katilingban. Muna nga ato na ang pangayoon ang grasya sa Ginoo nga kita day makapamahayag ta verbally and in action nga makapamahayag kita sa maong gugma. Kay ni anang pamagiha kita di ay nagtugot nga unsa man mutubo ang gugma diha kanato ug sa katilingban ug ang maong gugma nga gitisok ang gugma nga naa atong gisugdan pagpamahayag gikan sa amahan nga gugma atong ugmaron ug sa atong pag-ugmad niini mamahimo nga magmabungahon ang ato ang katilingban ug ang atong kasaulugan sa tong pagpasidungog sa balaang krus kay ang balaang krus timaan man siya sa dakong gugma sa Dios kanatong tanan mamahimo di ay nga kini siya adunay kapuslanan. Hinumdumi mga igsuon kung kutob ra kita sa mga ritual, kutob ra kita diha sa ato nga mga pakigrelasyon personally ngadto sa Ginoo ug wa mo dagayday diha sa atong mga buhat kuwang ang maong binuhatan. Na sa ato pa di ay atong langkubon ang tanan paghigugma sa Dios, paghigugma sa isig kataw, vertically and horizontally ug unsay mapurma ang krus. Mao kana ang gugma sa Dios. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang gihatag ang bugtong niyang anak aron magpakamatay diha sa krus alang kanato. Busa moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan nga makigbatok hangtod nga magmadaugon ubo sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa katawhan sa matag nasod og pinulungan nga makakaplag na sa kagawasan og kalinaw pinaagi sa usa ka Dios nga gibayaw sa kaytas-an isip Ginoo ug manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy ug pasaylo sa Dios nga ang krus magdasig sa pagkighiuli kanila ngadto kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang kanatong tanan nga mahalon nato ang timaan sa krus o gamiton kini uban ang pagtuo ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kanungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga intensyon sa atong fiesta sponsors, nga diha silang makanunayong pagpaambit sa grasya sa Dios, madugangan ang kadasig sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang kanila nga nakatulog diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Mahigugmaong amahan, nining kinabuhi og sa sunod, ang tanan namong paglaom anaa sa krus. Itugot ang among mga pangamuyo, samtang nagaday kami kanimo tungod sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Palihog mga lingkod. Atong offertory karon panguluhan sa atong mass sponsor, Brian and Juliet Gerard and family with Barangay Cute Council and staff, Senior San Roque Cute Proper Officers, kuyog ang atong pilgrims, San Pedro Calungsod, Reflexology, Holy Cross Parish, Catholic Women's League, Migrants Family, Barangay Cute Senior Citizens, Area 5 Chapels, Bacalso Compound, Bogoville, Bogo, Gutsan Subdivision, Ijang, Lower Ginis, Kida, Suran, and Cute Proper. Mga igsuon, pag-ampo kamo ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Punta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkain ng himaya sa imanan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga Ginoo. O Dios sa kalinaw ug gugma, himo kini among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa, mataro nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 nga Ginoo, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usahana sa kahitasan, usahana sa kahitasan, usahana sa kahitasan, usahana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usahana sa kahitasan, usahana sa kahitasan, usahana sa kahitasan, usahana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Agi sa krus, pagkabanhaw mo, naamo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa
aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles kang San Vicente Ferrer, San Roque, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Magampo kita nga maabot unta ang gingharian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay, panagdaing. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Mulong lamang ug maayo.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, naghatag ka namo sa kalanog sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat uban sa ginog sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang kahayag walay pakapalong magana kanila hangtod sa
palihog manglingkod. Announcement, inig ka Birnes, Bispiras, human sa alas 5 sa hapon nga misa, isunod dayon ang ato ang prosesyon. Atong prosesyon ginhi padung dito sa kaning the family, then balik sa total, then balik rasad highway rata karon. Then inig ka Sabado, Fiesta Day, duha ang atong misa, alas 10 sa buntag, ang ato ang Pontifical Mass, panguluhan sa atong talahoron nga Arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose S. Palma Didi. Sa dili pa ang ato ang Pontifical Mass, adunay groundbreaking para sa atong mga proyekto sa likod, magtukod kita og covered court og mga opisina. Ang atong misa sa hapon, inig ka Saturday Fiesta Day, alas 5 sa hapon. Nya karong gabi, among gihangyo palihog balik kung mahimo. Aduna tay bingo magsugod alas 8 sa gabi hangtod alas 10. Napo kadro wala mo'y bayranan sa ticket, ang premium 500 kada draw or kada game. Kung duha mo mudaog sa usa ka game, 500 gyapon mo matag usa. Kung 5 mo mudaog sa usa ka game, kamong 5 tagaan niya pog tag 500. Basta tanan winners, 500 ang madawat. So magsugod alas 8 karong gabi hangtod alas 10 na po ka game ato ang bingo. Libre ang ticket, 500 pesos ang madaog kada winner. Kaya ato ang pahibalo, ugma sa ato ang ikaunom nga misa novena atong pilgrims, nagikan sa Family Life Apostolate, Couples for Christ, Singles for Christ, Youth for Christ, Kid for Christ, with area 6 chapels, Mayupay, San Carlos Heights, Nangkabil, Kulis, Jimelina, Liberty, and Antuanga. Atong choir ugma, gikan sa Couples for Christ, ato ang mass sponsor, ang Basak Elementary School, Batch 74, with Tating Hichanova and family, and Mr. and Mrs. Bin Centino and family. Atong mass presider ugma, si Reverend Father Earl Sevilla. Nining bahina, atong pasalamatan ang ato ang mga kaigsuunan nga mihatag silang oras katakos ug bahandi aron magmalampuson ang ato ang ikalimang nga adlaw nga misa novena. Ang atong altar decoration sponsor, Miss Eliza May Cañete and family with area 7 chapels, Beltran, Granana, Greenbelt, Kalubihan, Kiyot, Lantawan, View Hills, and Aperiate. For silver electroplating of Parish Chalice by CQE through Engineer and Mrs. Armistes Gascon. For church air ventilation, repainting, improvements on the side altars, and for fencing sa likod, Brother Jeffrey Daclan. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga pilgrims o mass sponsor karong adlaw, San Pedro Calungsod, Reflexology, Holy Cross Parish Chapter, Catholic Women's League, Migrants Family, Kiyot Senior Citizen, and area 5 chapels, Bacalso Compound, Bugo, Bugoville, Gutchan Subdivision, Idjang, Lower Ginis, Kida, Suran, and Kiyot Proper. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga mass sponsor karong hapuna, silang Brian and Juliet Gerard and family, with Barangay Kiyot Council and staff, and Senior San Roque Chapel Kiyot Proper officers. Taga na to silang masipag, makpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical volunteers, atong choir from Rock of Ages, ang ato ang Cantor of the Psalm, atong mga lectors, bag collectors, ato ang Ministry of Altar Servers, ang ato ang Extra Ministers of Holy Communion, ang ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry, o kanatong tanan nga dinhi karon daghan kayong salamat, atong taga natong kagalingon masipang pakpak pasalamat. Ning bahina atong pasalamatan ato ang mass presider karong hapuna nga naingon siya nga ang labing mahinungdanon mao ang kayuhan sa tao. Kini mao ang timaan sa gingharian. So, sa atong pagpanaw, sa atong kinabuhi, pangayoon ta ang grasya nga dili unta kita mapuno sa rason sa pagpadayag sa gugma. Makapamahayag kita verbally and in action. So, mutubo unta ang gugma diha kanato ug sa katilingban. Ang gugma nga gikan sa atong amahan, atong ugmaron. Ang chaplain sa University of Cebu, Pardo, Talisay,
Resident Priest sa Mary Help of Christian Parish, Buhisan, Cebu City, Reverend Father Heriberto B. Sorbano Jr. Taga natong masipang pakpak, pasalamat. Palihog, manindog alang sa katapusang panalangin. Before nato dawaton ang katapusang panalangin, musinggit ta sa makatulo ug makusog. Viva Santa Cruz! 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 Magpasalamat usab ako sa inyong pagdapit kanako nga makauban kaninyo ng ikalimang adlaw sa novenaryo pagpangandam sa atong pagpasidungog sa balaan nga krus. Doon na lang ko'y gamayng assignment alang kaninyo. Atong Ginoo nag-ingon sa atong ebanghelyo karon nga itulid ang imong kamot ngadtong tawo nga kuyos og kamot. Unta ang atong kamot ato sa itulid ngadto sa Ginoo aron iya kitang ayuhon sa ato nga mga kakulangan, kahuyangan ug mga kasaypanan. Ug ato usab kaning itulid ngadto sa uban kay kita instrumento man sa pagtabang sa atong kaigsuonan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug ang pulong nahimong tao. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ipabanaw sa among mga kalan, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod siyang kasakit o kamatayon sa krus, magdalaon ta ngadto sa mamayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa dakong pamilya sa Diyos, ipiling ipanggap, itigom kita sa tuma, itunuan kita pagtawan, sa Diyos nga atong amahan. Isang ka sa kalibutan, isang ka ang natutunan, isang ka Maayong gabi kanatong tanan. Maayong